346,000 pesos nga balor sa gituhoang shabu ang nasakmit atol sa bypass operation sa Sitio Mustang, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City, pasado alas 11 kagabi. Nasakmit sa mga personnel sa City Intelligence Unit sa Lapu-Lapu City Police Office, uban ang mga sakop sa PDEA 7 o Regional Intelligence Division ang mga pinakiti sa gituhoang shabu nga mitimbang og 51 gramos. Apan Nakaipsot atol sa operasyon ang babayeng subject sa operasyon kinsa gitumbok sa kapolisan nga usa ka drug courier. Nasikop hinoon sa mga operatiba ang 41 anyos nga lalaki nga gituhoang usa sa mga customer sa babayeng drug courier. Kitanaw pa sa Lapu-Lapu City Police kung ang babayeng drug courier nga Nakaipsot konektado sa 26 anyos nga lalaki nasikop niadtong Martes sa usa ka bypass operation diha sa Barangay Pusok diin nakuha ang 6.8 million pesos nga balor sa gituhoang shabu. Samtang ang lalaking suspect mihimakak nga customer siya. Igor jo ipadunol to niyo. Ipadunol ra ko ato. Oh. Marito, mara na ko istorya. By chance siguro nagtuo sila nga ug mobalen sila sa Lapu-Lapu, dili sila masakote or dili sila madakpan, pero unfortunately kasagarang mga player nga mga dagko is makuha mo ginato sa Lapu-Lapu.